Yeah. Unggoy. Okay. Bugto akong ugat. Ugat sa tiil. Naa daw. Ha? Naa daw. Hangak. Bagong ligo. Gingot po. Ito ni tiguang oy. Ano ida mo tig video ay? Dali na dire. Saya nga sa selfie stick kayo andala. Hawi ko kayo maginani. Gabi ako po dala sa mong cellphone. Ito na po akong videoan. Kita kong lubot. Sagdi na na imong lubot. Di mang lubot imong pakit akong videoan. Ipakita ang lubot. Isda adventure. Okay. Kasi makakuantag alimatong ano yung Meron din siguro umatok ko rin. kahoy ba? Alimatong kahoy. Oh, umatok. Yeah. Hi, I'm Bill Grill. And this is Bitaog Island. This is Bitaog Forest. Bitaog Forest. Hi, I'm Bill Grill. This is a wildlife sanctuary. Oh, not Onsa ka real na? wild. Kami ang wild. Wild, gikan Wild animals. Mga wild animals. Not real wild. Kita magbanato na ito boy. Aka to kasi sa tuil lagi. Oy sa tuil. Dagan dili dagan boy. Yo! I stand up to you. Where are you? Where are you? This forest. Yo! Oh. Tama daw nang gabi. Dapat ang salad ng Pagbasa po niyo mula ka, oy! Ito na tingin niya, bakuna. dalag tubig yo. Abak daw tayo lang. Lubanan, kasi yun ang matay. Hoy. Hindi po lang kasi hindi nabuhay ang uyan nila. Matay ka, Drea. Awal pa ba? Sangit mo ba? Sangit ka. Matay ka, magpasangit ka. Ha? Maghima mo na idjar. Oh. Pagong discovery na muna. Paraiso. Yeah, gatag mo na ko sa imong susi, ano? Sa motor. Mura. Yeah, tulad na ako motor. Wala ba tayo duplicate? Wala na tayo duplicate. Kaya gibalik na ni Miguel. Duplicate niya ba? Bali eh. May ganit eh, wala nabilin Brad. Wala ito nabilin. Nahulbot ra. Nabunalan na Miguel ako. Video. Okay. Na automatic siya. Oh. Picture ka, bisita. Ayaw. Ayaw lagi. Sama. Ayaw na, okay na. Video na natin. Video na. Ayaw na. Kaya huwag mo na i-post, magputol.
Nga kuha di man, pwede ba yung kuhan? Oh, lahi. Picture. Lahi ng kuan. May gidala na ko itong video. Gamay pala ba kayo ito? Maraming branch na ko ito, pero mayroon akong trabaho sa Saudi. Alas 10. La, alas 11. 10. Oh. Alas 11 ba daw ang kuhan dito? Gutom na diya. Gutom ko o di tunaw? Tunaw na ko gani. Oh, how guro, how. Na may kurinti dahil dito. Mo naman siguro may sapa dito. Wow! Tulog-tulog ba bay? Mo nang langob. Okay lang yun. Ulan naman, ulan. Ulan lang, ulan. Ay, okay lang. Basa mo naman. Langob na. Hey, ngob. In your eyes. Ano? Dali na, nagtulo no. Ano? Nagtulo ang langob no. Saminto. Yan ay saminto. Tuyo. Hello, na. Trisha. What was that? What was that, man? Wow! Ay, ano yun yan? Ano? Sorry. Tuyo to bo. In your eyes. Wow. Gamaya eh. Parang nabisi ko yung blood. Ay, Doon lang diya ba na? ay. Masala, Jo. Ano yung kita? Ano mo ito dati? Ito na mga takot. Yudib. Yudib. Okay, labot. I am Daryl and be free. Mga takot pala na ako. Ha? Karya. Nainom ang pwede ka na ako. Dami po. Oy, ay mo kumpiyansa sa ha. Ano? Wow. Ano ka man ba? Ano mga kuha na? Hindi tayo. Nagtulo-tulo.
In your eyes. Tubod. Ya, tubod. Picture.